So guys, dana guys ang humanatag pakaon sa atong mga piso o ang atong mga piso ato na pong gipainom og mga tambal. Ang atong gipakaon sa ila ang Integra 2000 guys o gipainom nato ang atong mga manok, atong mga piso o dire sa tunga guys ang akong gipainom sa ila ay yung Primoxil powder. At dire sa atong sikil kay dagko-dagko naman po sila guys. Akong gipainom diha Abroxetil Max para nindot og healthy kayo ang atong mga piso. Kaysa ako nagibuhat guys, nagipainom nato sila mga tambal. Labi na dire sa tunga na atong manok, wala na gayud siya napasgi. Pito ka buok ang iyang piso hantod karon pito lang tapon. O di ba nindot gayud kung atol siyang atimanon ng atong mga buhi para dili ta malugi. Kung sa sunod natong vlog guys, ipakita na po nato ang atong pagtrabaho dito sa bukid kay atong ipadayon ang atong paghawan sa atong mga saging dito para motambok na po sila guys. O karon daghang salamat sa inyo. Kayo kalimti, mag-like, comment, and subscribe. Dinira ko taman. Bye.